nga kanis Tito Soto gusto gidiay pod niya nga ipaaresto si Bato de la Rosa mutong gipasulod ang NBI dito. Hasta ang Sergeant at Arms ni apil mga sukintig paminaw matod pa. Og tabang sa NBI nga pasudlon kay padakop si Bato. Kinsay nagsugo? Si Tito Soto. Tanawa ra ni Soto. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Atong hatagag pagtagad sab ganito mga isgutanan karon kay hangtod karong mga orasa nagkagubot ang Senado. Human matod pa mga sukintig paminaw nangabot ang makawani sa NBI o ang mga taga-Office of the Senate Sergeant at Arms gagipugnan sa Office of the Sergeant at Arms mga sukintig paminaw ang mga ahente sa NBI nga makagawa sa Senado tungod kay gipasight in contempt sila sa Senado nga matod pa nagplano nga dakpon si Senador Bato de la Rosa. Straight to the point. Pagkadaghana dito kasamang Nestor, nag-abot-abot na ang mga supporters sa mga Duterte karon dito mga sukindig paminaw sa gawa sa opisina sa Senado kani sa building sa Senado o dito sa sod sab kasamang Nestor kay ganiha nagkagubot mga sukindig paminaw dito sa kanang naang hawanan sa Senado. Grabiha, nakaingon ta nga sa manikan nga sobra pa man sa dunay pista nga dunay gamaoy kasamang Nestor Nagtagbantay ka ng pista nga dunay magmaoy dito. Dunay pista nga kanang lamukon bitaw magmaoy parang Luis nga palamaoy kayo. Karon daghan kayong mga pulis, daghan nga mga SWAT ang gipandeploy karon mga sukindig paminaw dito sa Senado. Onya sa kay doon na po NBI nakaso dito sa building sa Senado ang NBI kay buot dakpon si Senador Bato de la Rosa. Yung Senador Bato de la Rosa protektahan sad siya sa mga Sergeant at Arms dito. Ang NBI mugawas, gusto untang mugawas, wa na pod pagawsa nila. Ato ni hatagag pagtagad sad mga sukindig paminaw kay kanang naang aligre kayo mga sukindig paminaw kay sukad pila ka bulan man. Pila ka bulan nga matod pa nagtago-tago sa Senador Bato de la Rosa onya kaganiha lang kaganiha mga sukindig paminaw ni patimaw na gyud siya. Sa unang higayon sukad sa iyahang pagtago-tago sods pila ka bulan nagpatimaw si Senador Bato de la Rosa dito sa kanang naang sa Senado dito silang sesyon kaganiha kasubang Nestor. Apan dili sayon nang iyang giagian sa wa pa siya maka sulo dito Senado tungod kay gipanglagas siya sa gilagas sa NBI ug matod pa ni Trillanes naginokdanay sila mga sukindig paminaw paingon dito sa hagdan. Naginokdanay sila kasamang Nestor in town. Naginokdanay sila sa pagsod pagtanaw nga oy to may upaw Senador Bato de la Rosa tuwa man dito pag adto nila dito si Senador Bato nya kay police guni PNP chief wa gyud sa nagpadakop wa sa nagpadakop hantod nga nausukamod siya sa hagdan kay sakaman wa na mo sakay elevator kay delikado man sa atangan dito sa baba. Baka inig-ablis elevator to ploko nimo dito kasamang Nestor pag-able nimo pagbangangas elevator ang imuhang at taga NBI nimo sugat nimo. Wa sa ni agi dito sa escalator mga sukindig paminaw. Awa sa mo agi dito sa escalator kasamang Nestor dito sa kanang hagdanan nga taas kay hagdanan dito nagginokdanay gyud sila. Nagginokdanay sila hantod no sukamod taon Senador Bato. Gani taon kay wa maigo ang hubon sa kuwa. Matod pa nga nakapangos-pangos in town si Senador Bato de la Rosa og nasamad ang iyahang kamot kasamang Nestor
Katulog ito pagka-umod tingali ito niya nasama diyahang kanang naang kamot taon ha. O nya nganong nito nga Senador Bato de la Rosa tungod kay apil siya nga nibutar mga sukindig paminaw sa 13 ka mga congressman nga nibutar pabor kang bag-o karon nga Senate President nga si Alan Peter Cayetano. Straight to the point. Si Alan Peter Cayetano mga sukindig paminaw mauna karon maoy Senate President o gipaphana si Senate President Tito Y. Claro Soto. Wa gabae. Wa gyud nagdaho mga sukindig paminaw si Tito Soto nga karong adlaw na lang sa kutob pagka Senate President mga sukindig paminaw mo na nga ang ako ang giatngan gyud ganiha nga moingon si Tito Soto nga wala man ka kaingon ganina Tito Soto ako na lang moingon nimo bye-bye the barkad. Kita na lang mo ingon niya kasamang Nestor. Kita na lang mo ingon niya, bye-bye, the barkad. Gipulihan mga sugindig paminaw si Tito Soto ni Senador Alan Peter Cayetano human nakakuha og 13 ka mga buto sa mga senador. So usaray gyud gilaba, usaray ligas. Usaray ligas. Kay ang noon, ang duha, ni abstain man ang duha, ang siya maoy ni butar pabor dito ni kanang naang Senador Tito Soto. Kaning mga, may gani, kay ang minority block, kaning mga grupo ng mga senador ni, sa mga Duterte ba, naila, pero mga, kaning minority, kaning mga senador nga, siyam raman to kabuok. Wa pa mga ganito, klaro, mga sukindig, babinaw, og, asa gyud si Senador Loren Legarda. Ang ilang nakapatrise si Senador Loren Legarda. Nya kay Senador Loren Legarda apil biya sa dito sa kanang naang sa kanibang pundok nilang Tito Soto. Senador Loren Legarda apil sa pundok ni Soto. Apan nganong nibali man karon si Loren Legarda? Dili ba kasamang Nestor tungod sa iyang anak? Tungod ba sa iyang anak nga si kaneng Leandro Laviste? Posible nga tungod siyang anak. Tungod sa iyang anak mga sukindig paminaw kay nagpailam mas Leandro Laviste karon nga kananaa nga suporta na sa mga Duterte karon si Leandro Laviste. Usa ra ligas si Loren Legarda og kuan ba to dito? Kana palitag ngit-ngit pa to ilang butasyon tiunan to kutsilyo matay adto kito speaker. Grabe mo na yung close fight yun ka sa mga Nestor. Ngano man, wala man dibutar ang duha abstain. Sila si Senador G.V. Ejercito o si Senador Mig Subiri. Ni abstain sila. Natural, number 1 nga ni dapig ni Soto, si Ping Lacson. Ping Lacson, ikaduha si Risa Hontiveros. Ngano man, natural si Lacson, butar yun sa Soto kay og mawala si Soto, mawagtang manggid siya sa Blue Ribbon Committee. Sumuna ganiha gisabutan na to nila. Kuha naman murag ikatulo na ning hugna-hugna o luhongihong mga ilisan mga sukindig paminaw si Soto. Ngano man, wa man ginahimo si Soto, si Lacson. Wa pa nahimo silang duha. Si Soto wa ginahimo in town. Nanigulang lang pagka-senador mga sukindig paminaw, ambot lang. Kabahin sa korupsyon sa flood control. Sukad mga sukindig paminaw na Senate President si Soto. Doon na bagoy kanang na mga congressman nga na imbestigaran karon nga naapas Pilipinas sa mga congressman gawa sa Aldiko wala. Sumone nga kanang na ang ambot aton tan-aw ng impeachment ani karon. Kay ni na nagbagulbol si Laila de Lima in town, pakaguulag yung Laila de Lima. Ang matod pa nga kanang naanganong na timing kuno
Nganong nag-timing kuno mga sukindig paminaw nga giilisan ang liderato sa Senado o niya matod pa niya, sige na lang itugyan na lang nato sa taong bayan. At ani hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw ha kay Senador Bato de la Rosa. Senador Bato de la Rosa mga sukindig paminaw nanawagan og suporta sa publiko. Labi na kadto nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte nga suportahan siya ani ining maong kaguliang karon kay Senador Bato de la Rosa. Si Senador Bato og wala pa motunga dili gyud mailisan si Tito Soto. Og wala sa nitunga may gani kinitunga sa karon. Unya mo na nga pagtunga niya, kay balo naman nga doon na butuhay ana, wala sa pasudla para dili makaboto. Unya kay Senador Bato, nangita man yung paagi nga makasulod yung Senado. Kay Senador Bato o kanang babay lang, babay lang mga sukindig paminaw, dili mo sukol o grislinganay. So nag-wrestling ko sila sa NBI kasamang Nestor. So nag-wrestling sila sa NBI, usa sa nakasulod dito sud. Ngano man dili sa pasudlon. Ngano man, kay kung pasudlon siya, makabutar siya mga sukindig paminaw ni Senador Alan Peter Cayetano, muna nga, wa man gyud, muna nga kanan dautan, di gidaw mulampos, no? Kay ilang gialihan sa Bato de la Rosa nga, dili pasudlon, kay hadlok pulian Soto, nakasulod man gyud. Ano man, ang kaning mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte karon murag magmaya sila kasamang Nestor. So nalipay ang mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte kay tungod sa impeachment ni Vice President Sara Duterte nga medyo dunanay kana bitawng tan-aw na to murag kuan ba? Andagan ani mga sukindig paminaw maapektuhan gyud. Mapektuhan ang dagan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ani ngano man. Ang Senado karon daghan ng mga senador nga tuan ni dapig sa mga Duterte. Sobra nag-usa kasamang Nestor. Unya karon dunay ni gawas nga balita nga kanis Tito Soto gusto gid ay pud niya nga ipaaresto si Bato de la Rosa mutong gipasulod ang NBI dito. Hasta ang Sergeant at Arms ni apil mga sukindig paminaw matod pa. Og tabang sa NBI nga pasudlon kay padakop si Bato. Kinsay nagsugo? Si Tito Soto. Tanawa ra ni Soto. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw ha onya di ay dulan 30 ka mga congressman di ay dulan 30 ka mga congressman mga sukindig paminaw ang wala mo butar sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Upat matod pa ka mga congressman nga gikan sa Sugbo. Upat ka mga congressman ang gikan sa Sugbo nga wala mo butar sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ang uban nga mga congressman paldo ni butar ang mga congressman dinhi sa Sugbo, ni adire kasamang Nestor ang mga listahan sa mga congressman sa Sugbo. Upat ka mga congressman lang yun. Sa 11 ka mga congressman, upat ang mga congressman nga wala ni butar. Unya ang duha ka mga congressman nga wala ni butar atong unang impeachment, maog yapon ilang stand karon. Maog yapon ilahang take mga sukindig paminaw sa impeachment, wa gyapon ni butar. Si QT Dilmar sa North District Cebu City wa ni butar or kanang dili sa gusto sa impeachment og ang asawa ni Pablo Jan Garcia. Straight to the point. Nga si Congresswoman Karen Flores Garcia matod pa mga sukindig paminaw nga dili pod sa ganahan sa impeachment. Pareho sila sa iyang bana og stand kasamang Nestor. Unya dunay duha ka mga congressman ang nadugang nga wala ni butar. Ang uban nga mga congressman alams na.
Ato ni hatagag pagtagad karon mga sukindig paminaw kay di ana unya si Senador Bato de la Rosa porting isuga gyud ha. Sunan ka nga gisuntok ni ang kuan ganiha. Gisuntok niya mga sukindig paminaw ang kanang naang lamisa god. Gisuntok niyang lamisa ni kanang nang Irwin Tulfo in town pa kupoy-kupoy murag piso nga nahumot. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw ha kay di ana ani balina ang hangin mga sukindig paminaw. Ato ni hatagag pagtagad karon diri sa to ang pagkulo kabildo ha kay pagkanindot pagkaaligre na karon sa panghitabo. Pero ang importante lang nga walay kanang naang walay hinigiban ha. Bahalag magsinumbagay mo diha, nagkagubot na mo diha, bahalag magsinumbagay mo, bahalag magsinuntukay mo kasamang nistor basta walay hinigiban, way armas ha. Way armas mga sukindig paminaw dadon kay kunaga ni armas na kana na ang akuan pod pero ang mga professionals man ni sila mga professional man ni sila so muna nga kanang naang ya dire mga congressman ha pila man ni ka mga congressman tunin basahon ha kay di ay 20 kapin na mga congressman nga mga wa nakabutar mga suki o kanan ang wala ni o dili sila uyon ni ining impeachment ni Vice President Sara Duterte. So unsa may mahitabuan ni karon didto sa pag-abot na pag-transmit na sa article of impeachment gikan sa plenary sa House paingon didto mga sukindig paminaw sa Senate. Nga nag-ilis kanang nang liderato. Pero kanang NBI nga nisulo diha sa nisulod sa Senado ayaw sa nagbuhiin ninyo NBI ang taga NBI ha. May gani Senador Bato de la Rosa sa iyang taas ba pila ka bulan siya nga absent, pila ka bulan nga wa sa muto nga Senado. Pila ka bulan naka-practice sa jaging-jaging, naka-practice sa dagan kasumang nisor. So katong ginokdanay nila ganiha o galang-alang kag atong ginokdanay nila ganiha pila goto ka pila ka story to nga pila ka ang sa hagdan mga sukindig paminang iyang gigukod ganiha. Pero na umod-umod ginintaon po siya. Tani hatagag pagtagad doon mga sukindig pamilya. Unya, pirma mga congressman nga uban, upat ra maning wala. Upat ka mga congressman sa Sugbo ang wala ni kanang naang ni pirma. Upat ka mga congressman. Unya mo na nga mangutan na punta nila o pila po ilang napaldo. Nagway, kana kung tinuod nga doon ay napaldo. Ato ni hatagag pagtagad ha unya kana imbestigaro na. Karon si kuan may Senate President Alan Peter Cayetano kinahanglang paimbestigaran unsa ka tinuod ang report nga nigawas karon nga si Tito Soto mga sukindig paminaw ni sugot nga dakpon si Bato de la Rosa sud sa premises sa Senado. Pwede ba na? Tito Sen? Di man ka nangonsulta ana Tito Sen? Kaniha mga sukindig paminaw agi pestorya dito Soto in town luoy kayo og kanang naangkuan. Luoy kayo ang naong ni Soto ha. Luoy kay taong Soto nya na hambugiro manggod sa ni Soto. Amo na lagi dong Soto ayaw himuan ng naang nga Senado it Bulaga. Kanang Senado ayaw himuag it Bulaga oy. Ayaw og kanang naang palabi og kanang naang sunan ka ha? Sunan ka wa ka kamandar ni Ping Lacson. Nga asa naman to investigasyon? Kabahin sa flood control, binilyon, trilyon ang nawala. Ang ato makaigsuunan, nag-antos ang ato ang makaigsunang mga kabos. Nag-antos kay ang kwarta nga para sa katawhan, wa na dapat sa katawhan. Unya mas gi-priority ang DPWH. Unya way mga project nga nakita, daghan ghost project. Dini Sugbo, number 2 nga pinakadaghan nga ghost project. Doon na ba'y mga congressman giimbestigaran dini Sugbo? Doon na ba'y mga contractor giimbestigaran karon nimo Tito Soto? Ping Lacson? Wa! Muna nga mga congressman karon kurog sila. Mga congressman sa Sugbo nga kadtong mga adunay anomalya kuno ni kurog mga sukindig paminaw muna nga uban ni pirmang uban. Wa gabae.
pirma ko ng uban ha. Napasangin lang ra ba? Ani pirma ta kay kung dili ta mo pirma makaluluoy kaayo ta kay wa tay budget ha. Adong Soto! Makatulog ba daw Soto ron mga sukintig paminaw nga gipulihan masoto. Pasayawon tan lang ka og gatsa dong Soto. Onya birahas trilyanis dong Soto. Dong Marvin na Morales ko ani dong. Kanang naang tudloig tsatsa Soto og trilyanis pasayawon tan ni silang tsatsa. Anya kani bahin nasad magkasama hatod kanato sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Ang atong Paragis Bila-Bila Herbal Capsule magkasama maayo kay ni alang sumakigsunan nga naghambin nga sakit ug balatian sa kalawasan. O ni mayo sabni atong Paragis Bila-Bila Herbal Capsule kay makapagana sa kaon makapanindot sa tulog. So kung nindot gani atong tulog mga suki dig paminaw, makasiguro kita sakto putas dolog ha. Ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule mga kasama puno sa mga bitamina, minerales ug nutrients nga mo'y kinahanglan sa tuang nga lawas. Ang ato ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule, mapalit magkasama sa Diding's Pharmacy, GV Butika, JY Pharmacy, Best Way Pharmacy, Health Way Pharmacy, guban pa nga mga butikag farmasya, dool sa inyong mga lugar. Asunan ka oy ha, wag yun nagkuhan ka sumang ni Store Town. Si Trillanes ipakita nga duna matod pa siya warrant gikan sa ICC. Ingon sad ang DOJ mga sukintig paminaw nga dili kuno kumpirmado. Pero ningon sang ICC nga kumpirmado sa man eh. Pero nga kung magistorya Senador Bato de la Rosa di lang gyud mo kumpiyansa. Pero kanang na ang pagtunga mga sukintig paminaw Senador Bato de la Rosa dako ben ang kanang pagsakripisyo siyang kaugalingon. Ngano man kay balo na gud pananglitan ibutang tala nga naay warrant siya. Nya nganong nitunga man gyud siya nga duna man say warrant ang iyang giapas nga mailisan mga sukindig paminaw Soto. Mailisan si Soto. Amo na karon ngano man og wala sa motunga. Kuan man kanang naang dili mapulihan si Soto. Una nga si Laksot, si Lakson ha. Si Lakson mga sukindig mo dili pud mapulihan. So karon dali kayo pagpuli sa Senate President di puli dayon ang pro tempore. Gipulihan na dayo Soto mga sukindig mo na isip pro tempore. Gipulihan siya ni Senador Loren Legarda. So si Loren Legarda maupoy usa mga sukindig mo nakaanghel na kinsa may laing ni bali ang duha ka mga Villar. Ang duha ka mga Villar ha. Ni bali mga sukindig paminaw so muna nga gwapa ni bali ni duha ka Villar mo na nga maayog yoglanan ni kasamang ni Store ha. Kanihatagag pagtagad sa don mga sukindig paminaw ha. Kumusta man tanawa karon to da tangin ninyo mga congressman de ha. Tangin ninyo mga congressman ibutar ba na ron og wala. Kat ninyo nga mga congressman karon. Ito anang pangayuan og kanang barato ha. Ato man congressman nga ni pirma atong pangayo ag barato. Akong balato ko. Anya kining bahinasad magkasama hatod ganato sa EXL Makabuhay Coffee Mix. Alang sa makaigsunan nga mahiligon kay mo inom og kape katong mga coffee lovers. Ala kaning kapihan na atong imnon ha ang EXL Makabuhay Coffee Mix. Kay 17 in 1 kini makasama pasabot 17 ka maprutas ug utanon kagisagol sa tuang kape. Doon ni sagol nga rose hip nga doon adunay anti-aging properties, doon pain relieving properties nga alibyuhan ang sakit sa arthritis. Ang EXL Makabuhay Coffee Mix mga kasama doon sa nisagol nga luy doon ay dulaw or kanin turmeric, doon ay kamunggay, doon ay mangustin, doon ay tapol nga bisaya nga mais at doon ay bayabas. Aduna sa ni siya'y stevia nga may gapalami sa tuang nga kape. Adunay barley, adunay arabica, adunay insulin plant ug adunay ginseng ug uban pa. Ang ginseng makasama nga nasa tuang kape, makapalagsik sa panglawas, makapaabtik pagyud. Kuna kun abtik gani ang tuang panglawas, makalahutay ta matag adlaw pa ni kay sikay. Usab makasama sa tuang EXL Makabuhay Coffee Mix.
Onya si lalaki ako matso ako period matod pa ni Pang Pinky Ping kasama matod pa Dixie Sumabal ha. Anya si Junita Quinto Lagora na mao na ang sir follow up lami sa Vico unsa tay musiga diri sa cute. Salamat oy taga Vico. Palihog ta diri kuno sa cute. Asa man napit sa cute Ma'am Junita Quinto Lagoras. Maayong gabi unya sa man inyong mga reaksyon dire. Maayong sa maning maayo pa na ang mga congressman sa Bohol nangutana sa sila sa mga tao kung pirma ba siya ha? Pagkasamang Glinda Masong Lagos. Og sa drama pagkasama kulba hinam na naghinapos na ang paghari ni BBM matod pa ni Joy Riyad. Ang atong gobyerno dong mura man naman og walay nagkadimao. Matod pagkasamang Marvin Morales unsa naman ay kasama may pamusayaw na lang si Soto kadto nga team song nila sa GMA. So to kantaha ko no kasamang Carl Omega. Kasamang Joel Andales na minaw sad karon og si Mal si kanang naang kuy gagaw sang gwapa inday Mali tanghiyan. Minaw sa day kuno kay kanang idol ra ba kuno kay ni Sping Lacson ya saon ta man. Okay, balik na karon taon magkasama human lamang importante kayo inyuha nga mga reaksyon karon ato anong basahon og inyo mag-greeting karon taon lang sa Namelesa. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, onya ato hatagag pagtagad doon mga sukin digpaminaw ang kaligrihan no. Aligri kay dito sa kadang naang kasamang Nestor dito sa kauluhan dito sa Senado karon porting aligriha mga sukin digpaminaw. Human nga nipakita si Senador Bato de la Rosa. Onya Senador Bato de la Rosa kay malo na siya nga dunay warrant pero ingon siya nga kanang pakita ni Trillanes nga warrant dili na bot-bot na. Pero ako ikastorya ni Senador Bato dili sa angay pananglitan og kanang naang dili sa magpadakop di lang sa pod mo kumpiyansa pero og gusto siya mo padakop mas mailang nga mo surrender lang sa og kana bang taro nga paagi kasamang Nestor. Okay, makuan man kanang maalanganin man ang mga taga Sergeant at Arms na NBI good boy dinumugay sila. Pero kung di siya mag kanang naang padakop, dili siya mogawa sa diya Senado Piyaw lang og adtuon dito sudlo noon sa dito kasamang Nestor. Okay, nagkasamang ni Zelda Carlos, maayong gabi kasama. Palihog kog greet karon sa kuang kumpare Dindo Labaya alias Bano na minaw nimo karon nagtan-aw pod mi nimo dinhi sa may Laguna, Bulacau. Mayong kanana ang pagpaminaw may gabi ninyo diha kasamang Nisel Ala naghisgote ng dili ka vice impeachment kasamang Nisel. Okay, unya atong hatagag pagtagad ni Hakay kanang naang dako kay mga sukin digpaminaw ba nga dako kaayong matawag na to kasamang Nestor nga panjud kana bang murag na shock or kay wa man atong miagin si mana wa man gyud magpa detect kasamang Nestor wa kita ka detect ba nga aduna di ay plano mga sukin digpaminaw ang minority nga ilahang ilisan ang Senate President. Si Tito Soto sad nagdahom ra sad mga sukin digpaminaw nga nagdahom ra pod sa dili sa mailisan di. Na lingaw-lingaw po just itbulaga og tanaw-tanaw. Ikaw di ba the barkads kasamang Nestor? Wa man ka magdahom gyud. Onya karong adlaw karon mga sukin digpaminaw gihukman si Vice President Sara Duterte sa House. Gi-impeach karon si Vice President Sara Duterte diha sa House of Representatives sa 55 ka mga boto. Onya 26 ang mga wala ni butar. Siya mga sukin digpaminaw ang medyo alanganin. Wala mo ni yes, wala pod mo no. Kinsa man ni silang mga congressman
Karon to ato sang ko ano, Senador Bato sa kinalingaw kung Senador Bato bisa kuno. Ito sa ning ko anon ha kay Senador Bato de la Rosa medyo dugay-dugay naman ni mga sukin dig paminaw nga wala gyud mo pakita. Ha? Dugay-dugay na ni siya nga wala mo pakita sa kanang naang sa Senado. O niya kaganiha ni pakita siya kay murag doon na po'y nakapanawag niya. Ha? Doon ay nakapanawag niya mga sukin dig paminaw nga ari dire kay kulang manggimig usa. Ha? Kulang manggimig usa bisag unsaon, kulang mamig usaan niya og dili ka mo tunga dire, dili na to mailisan si Soto. Si Senador Bato de la Rosa dili pa gidunta gini mo gawas. Ha? Paminaw nako kasamang Nestor, dili pa gini sa mo gawas unta. Apan tungod mga sukin dig paminaw kay kulang mangyud usa. Aron mailisan si kanang naang Tito Soto. Gawas lang intaos bato ay nagdali-dalig patupis bato. Nagdali-dali mga sukin dig paminaw nagpakiskis itong kasamang ni Silda Carlos yang ulo. Dugay-dugay na gunyang tago. Ha? Dugay-dugay ng tago ni Senador Bato de la Rosa taon murag October or November. Ha? Na mga bulan na. So ibutang talag November, December, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. 6 months. Ha? 6 months mga sukin dig paminaw. Kana hakon ako lang ikuanon ha kay naka medyo na kwanta kasamang Nestor. Unsay gyud sa nga kuana. Pero murag kuan ni siya kanang naang adtong November kay ningon man ang taga ICC mga sukin dig paminaw nga tinuod kuno na nga doon na sila gi-isyong warrant batok ni Senador Bato de la Rosa atong November. So kani nga warrant Senador Bato kuno nga ICC mo ipasultihan og Trillanes ato pa nang November. Ha? Si Trillanes karon mo iro sa ICC. Ha? Mo say iro diri nya usa may kuan ni Trillanes nga wa man ni kadaog dagan dito sa ila. Ang gusto lang ng Trillanes nga makabalo sa mga Duterte. Kay pag abot sa mga Duterte, wa na mangit say daog-daog mga sukin dig paminos politika. Abi ko na ato ko nung tanaw Senador Bato de la Rosa be unya tambalik tas impeachment ni Sara karon ha. Ato ko katong pag-abot bitaw niya sa kanang naang Senado kasamang names nga katong pag-abot bitaw ni pag-abot ni Senador Bato de la Rosa sa kanang Senado bitaw nga puti isuga niya. Isog kaysa kasamang Nestor kay nangapangos in taon iyang kanang naang kumo taon. Iyang kamot na pangos kay na sukamot siya. Kani. Anira. Kung ako'y absent, hinahanap na ako ninyo. Sumusweldo. Hindi nagpapakita. Ngayon, papakita ko dito. Oh, hinara ko naman yung day. So all of a sudden, why? Sugat-sugat ako. Why are you Papasok! This is the Senate! Tanaw ha? Wala silang respeto sa institusyon ng Senado. Yan mo nag-India eh. Ha? Ano pong plano niyo, sir, sa ginawa sa inyo, sir? Pag-usap kami. Yung gagawin namin. But why are you here, sir? Bakit po kayo napapasok today, sir? Ayaw masinador ng Republic. Kung hindi ko papasok, kinahanap niyo ako. Di ba? Ngayon papasok ako, tatanungin niyo ako bakit ako pumapasok. But sir, may kinalaman sa Ayaw lang po sir, kapila para ng makabuno media ng kay wala man na igo naman Lahat ang yan trabaho ng senador. kana media igo ra nang utana sen. Iso kayo taon pagkalagutan niya nga nanakit ko na yung kamot oy kasi puting ha. Ako! La. Sir, Sir, go ahead. go ahead, sir. Go ahead, sir. Mamaya, usap tayo mamaya. Citizen. Iso tayo may. Naa palagi si Claire Castro ani ha? Og naduol palagi si Claire Castro nya naduol pambato nya inani ka
inani ka naglagot og mais Bato de la Rosa ganyan dool pa si Presidente Marcos baka or si Claire Castro amot lang ka dagot. Ambot nagka mga sukindig paminaw kung sa mahimong bato na. Tara, si Rafi Tulfo, to oras luyo, pagka, chill na sa Rafi Tulfo, tara, astan Rafi Tulfo, asa Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, da sa tubangang bato, wa ragit siya, chill ragit siya, na, Rafi Tulfo po dito sa luyo, chill, awa. Ang anong porti man siyang isuga, tungod kay ngano kuno nga dunay NBI o niya mismo ang Sergeant at Arms diha sa Senado mga sukindig paminaw dili sa pasudlon. Unya magsigig bagulbol ang Malacanang nga asa na mas Senador Bato hasta si Tito Soto asa na mas Bato nga nung taas naman kinig absent. Wa naman ni sulod-sulo dire. Sa nito nga bitaw ko dire di na po ko niyo pasudlon. Wala man ka sa giban sa Senado. Wala man ka sa gihagbong sa grade 2, ha? Ngano suko kayo sabi, tanawa ko to katong iyang video kasi kay wala to katong kamo nakakita na mo ng video kay gi-post man sa to ang page nga video pero ato kuno tanan puti luuya tong tan-awon pud oy. Ha? Pero Senador Bato hadlok pud taw sa dakpon pud ngano man og madakpan siya. Kulang og usa. Og madakpan sa dito sa gawa, sa to pa di na sa kasulod, kulang og usa para nga mataktak si Soto. Moto nga, iyat mo itong calculate nga, pananglitag magpadakop ko dire niya, kulang na sa usa, mo gani napugos ko og gawas dire sa kong lungga, kay mubutar ko. O niya ilan na hinong kong dakpon? Porte ginokdanay gyud ka sa mang nisor. Paka-alegriya hinoon. Asan to kasamang names god? Katubit tayo nagginugdanay sila sagdan. Paliw ko na ito nagginugdanay sagdan ganiha. Katong sa hagdan nga. Kani tanaw. Sus, grabe ha. Asan taga NBI man kuno ning uban? Taga NBI o taga Sergeant at Arms. Kuno be? Bas matibag ani ang kuan sa NBI, director sa NBI. Kani kasamang ni Sir. Tanaw. Hala, tanaw. Umod sinur Bato diya napit naumod siya, natuko na iyang kamot. Mo tingal ito nasamad gibira hala Porte makagukod ang taga NBI oy. So man ni mga taga NBI ni tanan or mga taga Sergeant at Arms ning uban. Ang uban ay kutasang uban kani. Pagkat kusuga makadagas Bato. Ako na ni kanang idaran ni Senador Bato pero porte kuyawan yang dakpon sa kuyaw kayo. Tanawa. Tanawa, gigukol Japon siya. Kanini pagabot diri Kani sus. May gani kay di usan ni abli, pati kusugang dagana gyud pagkuha niya, pagsira niya, gilak na niya. Kaingon ng taga NBI, pastan di malasa. Tanawa na umod ha. Tanawa na umod. Tanawa. Kani gablihan na gamay diha Gabliha gamay uy nabulintang mang usa. Unsa man ni taga NBI ni o ang Sergeant at Arms ning niyang na kuan ilagitok sa man nagitok mod. Krabiha dito sa kuan oy. Og pareho pala ginis mga standby sa carbon wa nagsinumbagay na ni. Ay gani kay kining mga taga Sergeant at Arms sa kining mga taga NBI dili hubog. Kay hubog pa ni kasamang ni Sir ngana sakit-sakita ginagmay mo kuan naman na mangisog naman na. Tanawa ganihan eh. Ganihan ni mga sukindig paminaw sa wala pa nila pulihi si Soto. Sa wala pa ang butuhay nga pulihan mag-ilis og leadership. Diha mga sukindig paminaw sa kanang naa nga Senado. Tanawa ginukdanay nila god. Senador Bato.
idara na magini ka sumang ni Sor, pero ang kaning iyahang pag-absence bitaw, iyahang pag-leave bitaw, medyo nagamit yun. Ha? Nagamit yun kaya nakapractice man sa dagan-dagan. Na karon nagamit yun ginokdanay. Tanawa, nagamit yung ginokdanay, oh. Ha? Gusto na ka ginokdanay, diha? Oh. Kaning ni karon mas gawas. Ginokdanay na magmayo. Senador ba to? Nasulod na sila si... Senador, tanawa, oh. So, ka ng hagdan ka sa mga nisore. Kung ana ko do, waka maanad. Gawas lang na anad kag dagan, oh. Tanawa, oh. Asan tingin ng gukod, ha? Pistukuan na ba ka nang nantaas rabang hagdana? Pastag maantog na yung ulo, ana yung kalaki. Ilang kita ba nga gukod, senador ba to? Ilang kita ba nga gukod, kay ilag yung dakpon? Ilang dakpon mga sukintig paminaw, aron nga dili maka tambong dito sesyon, aron dili makabutar sa pagtangtang ni Soto. Krabiha, oh. Hasta mga babae, apil o gukod, ay nga doon na may mga babae pong apil-apil diha. Isa man yung babae, dili ni Claire Castro, biko no. Hinay-hinay ko no kasamang ni. Yan, uban, nagkutasan ng uban, galakaw na lang, gabaklay na lang. Tanawa, diya napita, umod sa diya, oh. Kato kuan, itong balik kasamang names. Tanawa, umod sa diya, umod, tanawa. Sus. Pero sa wala pa sa pasudla, nagkagubot kuno sila dito sa gawas. Tanawa, umod siya, natuko yung bukton yun. Kuan na gawin ipahilot na gawin imong bukton ito Jaime, senador ba to? Ay, pahilot ng Jaime si Rupil na imong bukton kay murag medyo na, kuan na, medyo na lisa na. At tanawa, natuko man sa kuan. Pag dinaga niya sa hagdan, medyo na, tingali matarong og tunog, kaya kanang hagda ang biya na, di ka matarong, mismo ganig maglakaw ra ka ginahinay, matapigas ka man gani. Anong ka nang nagdagan? Tanawa, mo ni nasamaran siyang kamot na ganiha? May nasamaran na siyang kamot taon. Ang gasunod niya mo iyahaning staff tingali. Kaya kung ang nagsunod niya, dili pa yung staff, gibundod sa NBI, oy. Gibunlot na sa NBI o sa Sergeant at Arms. May gani kay kaning kasunod na yang staff og tan-aw niya nga mura og kanang naang pudot-dot yung taga NBI mo aksyon sa aksog babag ana. Mutong nga nakalahos gid siya dito. Hilutuno ni anay ni ang kuano no. Hilutuno ni mangita kag suhi diha dong nga bato senador bato. Ikaw kasamang ni Sel do na kay kailang suhi diha. Onya karon dito sa kuan, aligre dito sa gawas daghan kay dito karon nga mga supporters po nagkagubot dito. Nagkagubot na po dito sa gawas kay ang taga NBI gustong mo sulod ang uban pod nga manaa sa NBI nga dito sulod na kauban Trillanes ganiya matud pa gustong mo gawas. Dili sila pagawson kay gi-contempt sila dito. Gi-cite in contempt nganong man nakasulod mamo dinhi nga wala mamoy ngano magmusulod mamo dinhi nya inyo man dakpon. So ang sinusa ka senador basis tong batakang balaod mga sukindig paminaw sa tuang 1987 Philippine Constitution nagmando nag-establisar ka sa mga nistor nga dili pwedeng dakpon ang usa ka senador sulod sa Senado or sa premises sa Senado kung sila nag-atol sesyon. Nagpahigayon mga sukindig paminaw sa ilahang nga sesyon. Dili pwede nga aristuhon ang usa ka senador diha sa Senate premises. Samtang padayon ng ilaha nga na sesyon na hitabo. So ganiha, nagsesyon man to sila ganiha. Nya dito mang NBI. Nakalapas bang NBI ang tubag nakalapas sa ilang pagsud mga sukindig paminaw diha sa Senado. Pero ngano nakasud man sila nga dili man unta na pwede. Tungod kay nagkupot sa Sergeant at Arms atong panahon na. Wa pa man ili si Soto. Si Soto
So mapangutana ba Soto nga no nakasod ang NBI? Mapangutana. Ha? Basig bingon si Soto nga nabungol ko. Ha? Ha? Nga man. Hindi man makasod. Dungod kay doon na tayo gitawag og parliamentary immunity. Ha? Sumuna nga kanang naa nga kaning gibuhat ni aning sa NBI kung tinuod din so naong kao ang taga Sergeant at Arms mga sukindig paminaw gibunlot nilag maayo. Ha? Gibunlot taw nilag maayo nya. Kani kinaman ni audio kasama ni Sir Bekonobe. Luya po taw na ni oh. So aksu ka kuyapan oy. Nagkabugbugan na. Oh, bugbugay na ko no, bugbugay na sila taon, bugbugan. Hindi natin puputulin, sobrang gulo na dito. Grabe gubuta na gyud dito. Kasi Mamara, wait lang, mamaya na. Ah, tanaw ka oh. Oh. La. Ilugnot sa manistor. Nihilak in town, oy, naghilak town. Naong bang matibag sa NBI ba na? Oh. So muna ito ning hatagag pagtagad doon hakay. Ningo naman ang Senado hinoon ug ang NBI nga dili kuno dakpo na Senador Bato. Pero dili ang ngayon makumpiyansa. Kay duna kuno'y warrant once nga madakop Senador Bato de la Rosa karong gabi una dadon Senador Bato dito sa dahig. Tanawa ha, ang mga tao dito sa gawas oh. Kalma. Kalma mo siya. Lumalabas na yung tropa namin, pinipigilan. Anong violation namin? Walang violation. O yun, ba't sa'yo na nagaling ka na? Sus. Sumbang kaya ninyo na diyan. Bawal ginagawa niya. La. Yawa niya. Bawal ginagawa niya. Instruction lang. Palabas eh. Bakit yung iba naman? Ang instruction ko dakpin. So doon na instruction nga dakpin. Sino po yan, sir? Bakit niyo piniyak? Aha. Porque naghanang mga vloggers po taon na. Laka taon oy ha. At tanawa so nagrabe nagubot ito nya karo mga tawa ni uli gyapon ang uban. At tungod kay dili sila gusto nga dakpon Senador Bato de la Rosa. Agilibutan man dito karon nga dunay mga tao dito nga naman og tinuod nga dunay ICC og mugawas mga sugindig paminaw Senador Bato de la Rosa diretso og dakop. Wata kay balo dito sa kanana Philippine Air Base kasamang ni Sorbasi og tuanay gaatang ditong eroplano. Kay dadon Senador Bato de la Rosa dito. Ha? Mo ni balantayan karon. Kay ningon mang ang taga ICC nga duna kuno sila gipagawas nga warrant ni adtong November. So posible nga tinuod ang gingon ni Trillanes nga dunay warrant. Nya kun dunay warrant, ha? Ama story, may gani story, wa ka ni story dire, ha? Bugiro ra ba to story?
mo nitong kuanon sa ron ha. Anya kani mahina sad makasama hatod ka na to sa DTX sa 500 ang ato ang DTX sa 500. Kampiyon kini nga protection kadto 1.3 million ora units nga antioxidants. Epektibo kini pangontra sa mga free radicals ug oxidation. Ato ang DTX sa 500 may ni makasama sa tumakigsunan nga adunay taas og blood sugar, taas og dugo, mga high blood ron, taas og cholesterol, ayaw kabalaka makasama kay di anatay DTX sa 500. Ang DTX sa 500 mga kasama kampiyon nga protection kadto 1.3 million ora units nga antioxidants. Epektibo kini pangontra sa mga free radicals ug oxidation. Ang DTX sa 500 mayo sabni sa adunay fatty liver disease, cardiovascular diseases, tumakigsunan nga adunay problema sa kidney disease, sa gallstone, sa formation hyperacidity, insomnia. Ato may sunang nga adunay insomnia dili makatulog og tarong, katulog manggali apan minanog ang pagkatulog, mas maayo nga moinom ta sa DTX sa 500. Ang DTX sa 500 mga kasama mapalit nyo sa ilang clinic nga maong Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga namimutang sa Unit 102, Marijoy Building, Hacosalim Street, Cebu City, at bang sa The Freeman Super Building og Loyosa, Gaisano, May. Baka mo tawag mo silang numero 0975-079-5133. Ang DTX 500 ang ilang clinic makasama nagtanyag usab og libreng medical check-up gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Okay, standby lang sa karon taon makasama human sa importante kayo. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, atong hatagag pagtagad ni ron ha kay dian naman gyud da impeach na mga sukin tigpaminaw si Vice President Sara Duterte. Ha? Na impeach na siya. Wa na kanang na ang Senado ang Senado na pod mo atong paaboton. Ang diri na pod sa Senado kasamangki mo'y ato ang atngan og unsa na po ilahang labok aning impeachment. Kay diri sa lower house sa mga congressman ilahan ng gihukman si Vice President Sara Duterte kaganiha nga ilaha gyud nga gi-impeach. So si Vice President Sara Duterte asa maguto katong mga numero kasamang names palihog to aganan ang kuan sa mga numero sa kaning niyang or kanang naang katong mga numero bitaw sa impeachment no niya kaning niyang kuan napila to ka kani ha. So dunay 200 ha? Dunay 255 ka mga congressman nga nibutar mga sukin tigpaminaw. Ha? Adunay 255 ka mga congressman nga nibutar sa impeachment. Batok ni Vice President Sara Duterte. Nga 255 ka congressman nibutar. Nga kinahanglan gyud nga si Vice President Sara Duterte tangtangon gyud. Pila ka bok? 255. So nisubra siya sa 1/3. Ha? Nisubra siya mga sukin tigpaminaw sa 1/3 nga ang sa 1/3 kinahanglan raman og 206. Ha? 206. So karon niabot mag 255 portin daghana. Pero kani dili ni sa bag-o nato. Kay siguro man gyud nga matod pang senadora Amy Marcos nga nahatag naman kuno ha. Matod pa sab ni Congressman Leandro Leviste nga nahatag naman kuno ang budget para sa impeachment ha. Anya alangag di ka mo butar og tinuod manggaling nakadawat ha. Onya 26 lamang mga sukin tigpaminaw ang mga wala ni butar. Ha? Dunay 26 ka mga congressman nga wala sila ni butar nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. Upat sa 26 ka buok taga Sugbo. Ha? Upat ka mga congressman gikan sa Sugbo ang wala ni butar sa impeachment. Kinsa may wala ni butar diri sa ato Sugbo. Ha? Una, si Congresswoman Cutie Delmar. Ligon yung baruganan si Cutie Delmar.
Dili gyud magpasilaw sa kwarta. Ha? Kana kung tinuod na giingon nga dunay kwarta. Pero wa man ta kakita lagi. Kana puro ra man na istorya. Kana kung dunay kwarta bugti sa pirma. So si Congresswoman QT Dilmar ug unsay iyahang kanang naang desisyon ni adtong miaging impeachment mao gyapon karon. Wala sa nibutar. Si QT Dilmar batok ni Vice President Sara Duterte. Kinsa pa ang asawa ni Pablo Jan Garcia sa 3rd District. Si Pablo Jan o si QT Dilmar maoro man toy wa ni butar sa una. Ang siyam ka mga congressman diri Sugbo butar man gyud. Tumpaldo kay sila. So karon ang asawa ni Congressman wa naman di naman Congressman Pablo Jan iya namang asawa nga si Karen Garcia. Wa ni butar. Kinsa man ning laing duha? Ang laing duha ka mga congressman nga wala ni butar diri Sugbo, si Congressman gikan sa 4th District sa Cebu, si Congressman San Simura. Wala ni butar. Kinsa pa? Ang gikan sa party list, taga Sugbo din kaning ni ang Malasakit at Bayanihan party list Congressman Jerly Veloso. Taga Cebu din kaning ni ang Malasakit and Bayanihan party list. Amayo kay sa ngalan palanda ang Malasakit, ni Malasakit gyud siya nga ug unsay tinuod mga sukin digpaminaw nga dagan sa investigasyon. Si Congressman San Simura wa gid ni butar. Pero si Congressman Doc Prasco, Congressman Lollipop Uwano, Congressman Lagon, Congressman kaning ni ang Ido Rama, Congressman Ria Gulia, isa pa ning uban diri mga congressman ato mga nailan, takaila ning uban. Diya dire Gagalios, kisa pa ning uban. Basta kay ang wala upat ra. Unya kaning 26 ka buok kinsa man kaning 26 ka buok ang kanin taga Bohol, ubay-ubay ra ba pod ang taga Bohol nga wala ni butar. Ang kanin taga Bohol mga sukin tigpaminaw, ubay-ubay pod nga wala ni butar dito sa Bohol. Pero ang sa Negros murag hurot magbutar pod. Ang kaning ni ang sa kuan mo ay wala murag wala po din ni kuan. Gikan sa karkar di ay. Salamat di kasamang Joel kani si Jerly Veloso gikan ni karkar nga party list. Ang wala ni butar mga sukin digpaminaw. So kaning ni ang kani 26 man ni kabuok niya usan man taw ano man tay oras no nga dali aras tong oras oy daghana pa untag. Wa naman tay oras makasama basta dali araw. 26 ka buko taga-asa man sa Bohol ang wala ni butar ang wala ni butar Bohol Congressman Maria Vanessa Umintado, General Santos City Congressman Serlin Banyas Nograles, Congressman Cavite Congressman Francisco Barzaga, Agusan del Sur Congressman Dila Corvida, Davao Oriental Congressman Nelson Dayanghare, diri sa Cebu Congressman Motoganiha QT Dilmar may wala. Diri sa Cebu diri sa Visayas, diri sa Visayas tan-aw na to be. Og kinsay kanang naang wala. Ang sa Bohol duha di ay sa Bohol. Si Congressman Christine Alexi Totor wa ni butar. Kinsa pa man ni diri sa Visayas ang wala ni butar. Sa Leyte ang wala ni butar si Congressman Mercado. Wa ni butar na sa Leyte. Ang Negros wa may Negros dire pasabot ani tanang congressman sa Negros paldo de kon maohon. Paldo kana kon dunay kwarta pero wala dili pud ta makaingon paldo.
Okay, on niya. Tunalang tiwason, ugma pohon mga sugin, di ba man niya? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.